Hello? Okay. In 3, 2, 1, say hello. Hello? Hello? Hello mga kaibigan! Welcome po sa isa na namang episode. Smakda. Ulunda po. Smakda. I-miss mo. Smakda. You feeling better? Yeah. Wait. I'm an intro. See the light, Mrs. See the light, Mrs. Sky, Mrs. C. It calls me. No one knows how far it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me. Okay, just a second. Guys, nag-live na si Mama, okay? We're live. So, can you please talk but the volume is low? Pwede ba? Keep it down. Wait, pakialam. Hindi ako ng volume. Guys, keep it down. Okay. Hello. Hindi na rin ka? Hindi na rin ka? Oh. Naka-DND na. Sukad pa. Itong isang adlaw. Yan na ako. Giyaw nagbalik. Just a second. Okay, let's go. Go. Intro. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Hi everybody! Welcome to another episode of Dili Ni Advice Nagdilaab. Thank you once again sa among ever supportive donors. Si Ter, si Yayu, ug si Carmen. Salamat, salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po sa among listeners as always. Thank you. Salamat. Og sa mga gusto pod nga mag-donate sa amo pwede ra one time, pwede ra pod mo monthly mo pareha sa ato ang mga honorable mentions. Oo. Kamoy pili. Oo. Any amount will do. Pwede ra pod nga mag-listen lang mo. Pwede ra pod nga maminaw lang. Oo. Or mag-share. Mo nang pinaka, dili pinaka, pero mo na, pinaka di. Pero gwapo na siya kung mag-share mo sa among episode. Diba? Tanan nga mga action na engagement, okay na siya. Oo. Okay ka na siya. Unsa di. Ayaw mo ka pressure. Ngano di ay. Ngano di. Kisa may naguna-una. Gani no. Gani no. Pwede ra pod nga i-share, pwede ra pod mo message mo sa amo sa inyong mga sugilanon. Gani no. Mm. Well, mag-uluhan ako. Di na nato ni padugayon. Ah. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Teenage pregnancies sa Davao City. Nanaghan? Bana. Gipatay sa iyang asawa o kabit. Kana o uban pa sa Dili Ni Advice. Wala, nashock ko sa headline. Oh, nashock ka? Nashock ko. Pero masugod sa teenage pregnancy sa Davao. Ay, kada lang. Basing matingala mo ba? Wala sa tay celebrity news. Oh. Kay na-fatigue ta. Na-fatigue ko kang Kanye, na-fatigue ko kay Didi, nasumulan ko, balik-balik na ilang pangalan sa kong newsfeed. Anak ko, let's talk about something else. Something else that's trending. Oo, something offbeat,
our usual beat. Muna kong gani, pasabot. Gani, no? Oo. Teenage pregnancy sa Davao specifically. Yeah. Pili na ako sa tibuok Pilipinas. No. Kaya balo kang ano? Nga naman. Uso sa TikTok eh. Hello, 14 ako na buntis. Ikaw, ako 15 years old. Nainga na nga content? Nainga na content. Proud kaayo sila, no? Ay, mauba? Nga, buntis ako. Ibig sabihin, ang face card ko, kuan, kanang, panalo ang face card ko kasi buntis ako, 14 pa lang. Ana, dili man mag-matter kung kanus ka ng buntis. Ang face card nimo, whether you are old or young, your face card will be passed on to... Is that what she meant? Is that what she meant? Her face card. What does she mean? I reacted. I reacted. No. Usa ang face card? Ang ako understanding kay ang iyang naong maliwat sa iyang anak, dili na mo. Dili. Ay, Gwapa daw siya. Nireact na dayon si Darling. Nireact siya. Wab siya kasabot. Gwapa daw siya. Ang iyang face card daw. Kay ni-approve. Gi-approve. Kay gwapa daw siya. Face card is what they call ang kanang naong nimo ba? Kanang gwapa nga naong. Gwapo okay. or gwapa. Okay, I got it now. So, ang ilang pasabot, mas nindot nga karon sila nagbuntis kay gwapa sila nga nagbuntis karon. Kay bata pa sila. Ang pasabot niya, nabuntis siya sayo kay gwapa siya. Ay, biskot! Ano yung pasabot? Pero dili, asa mo? Nakalain mo da, uy, lain na siya nga ng mga istorya, ha? Hay nako. Dagana sa TikTok, huy kamo mga bataan mo. Pagpuyo paragon mo. Ay, sa to pa, ing-anya kong face card, gwapa ko mo nang nahalin kog sayo. Oh, nahalin siya sayo. Okay, mo na iyang pasabot. Lain na, ana, uy. Unya na pa jud sa comment section. Ako din, pareha daw sila nga teenage pregnant na nabuang naman. Gistitch na or same video, same camera? Same, unsa na, screenshot ramanggod to. Ay, okay. Lahat yun kaayo. Oh. Ika-proud na din na ron? Oh, ika-proud naman na ron. Kaluoy pon. Uy, silang mga mindset. Oh. Dili man dapat na ika-proud, uy? Dili, kay nga no, kanang ma-enjoy pa unta nila ilahang childhood ba? Walay nagbadlong. Ilahang youth. Walay nagbadlong, ugtaman. Wala. Muna. Nya, lisod man gud ang kinabuhi. Ambot ganun proud sila. Lisod man gud ang kinabuhi. Take it from me. Kay niagi ko ana, dili jud ninyo ma-enjoy ang everything. Although dili sa positive niya pero dako naman akong mga anak no, so I get to have some free time to be with my husband, mag-date mi usahay nga kami lang walay bata. Kadagko na sila, binlan lang namong pagkaon kung dili gani sila na magluto. Kaso lang. There is still that burden of financial financial pressure to provide. Ano ba? Kaya namin bata, whether you have free time or not, pero naadjud perminti ang burden to provide. Not burden, but the responsibility to provide. So, dili gapon nimo ma-enjoy kaayo imong money. Sa unang panahon, katong, syempre, lisod pa, nagsugod pa lang. The pregnancy stages, the newborn stages, muna ang pinakalisod. And you get, ano ni siya? In any pregnancy, regardless of your age, lisod ang buntis stage, lisod ang newborn stage, lisod ang pag-antiman sa bata. Financially, emotionally, mentally, physically. Lisod na tanan. Difficulty level nimo to the highest. And you're doing that at a very young age. Oo. Masamot ka lisod. Oo, murag imong gipalisod ang difficulty level sa imong life. Pero kay balo kano dapat kinsa ang ato ang sultian ani? Karon dapat ang ato ang rants, ang atong lecture i-address nato sa kinsa dili sa mga teenage kundi sa ilahang mga ginikanan. Mga parents, oo. Tama. I'm sure as millennials na mo'y friend or not, if not you yourself, na mo'y friends na niagi ana na sayo pa lang nagbuntis na ana-ana. So dapat murag it's our time right now to educate other parents about it. Not the children. Kaya ang parents man gud ang dapat mag-enforce jud sa balay ba nga kanang kanang dili mo pwede mo
mo gawas og 10 oras sa gabi, di mo pwede mo tulog sa laing balay, di mo pwede mo laag ana. May ana god, amo to bahala na god mo god. Nako ingon. Nako Di, suggestion. ayaw, Dili ayaw, me ayaw. advice. Dili me advice. Ayaw. Pero, Dili advice. Dili man ko life coach, dili man ko parent coach. Pero kailangan jud ninyo gabayan inyong anak, be with them. Like Yes. dili lang kay bawal na, tagai sila og alternative. Oh, just like me. Oh. I talk to them. Kay I know I can't kanang dili na ko mapugngan. Di na ko na mapugngan kay ngano di ay naday CCTV ang agtang sa anak. Makabalo di ko naday Insta 360 nakapilit sa agtang, wala man tay ana. So dili ta makabalo kung buhaton ba na nila or dili. Maski pag niingon ka, nadyo chance na buhaton gyapon na niya. So tustoryahon na lang nimo nga kung ang ana man lang galing nga mo mag ana-ana na lang man jud mo sa imong uyab or whatever. Please protect yourself. Don't destroy your bright future. Ang mga nakasugakod, they are lucky. Oo. Kato mga moingon nga, wala ina ni darling discrimination. No, I'm not discriminating because I'm one of you. I'm one of you. Trust me when I say that you are going to destroy your bright future. Mas dili nimo makabot or mas maglisod ka makabot imong potential kung naakay challenge nga magbantay og bata. Not only financially pero sa imo jud mismo, emotionally, physically, mentally, even spiritually if you can consider it. Ana good. So it's our time, millennials and Gen Xers, to kanang sa anak rin kanang marag i-educate ang atong kapwa millennials o Gen Xers na parents. Guide. So unsa may buhaton? Istoryahon jud. Real talk jud. Real talk jud. Tinuod gyud na istorya. Real talk. Eko kung dili mo mag condom, mag pills pwede. Istoryahon jud Istoryahon jud. Real talk jud. Istoryahon jud. And wala jud laing way ayon saon man na. Alangan na maghikta nimo na imong anak, di man na mag-work ang bawal. Oh, dili na mag-work ang bawal. Dili. Imo ha jud nang i-guide. Imo ang hatagan og alternatives. Ingon pa ni Kringkay, hatagan nimo og solutions. How can we avoid that? Well, mo na to. Kintahay no. Ma. Manglaag mi ma. Magkita-kita daw mi sa mga classmate, mag-study ko namin, mag-group study ko namin. Ay, mao ba? Ay, di ba? Sige nak, diri mo pa group study nak. Diri sa balay. Diri sa balay. Unya. Ay, basta, dili man na permente nga, diri mo sa balay, maubanan ni mo imong anak, dili man na permente, no? Istoryahan gini mo. Kabalo ka, ing ani ang mahitabo, naay na hitabo ingon ani mo, ni ang mga consequences. Correct. Og. Wa pa na to nabasa gyud ang headline. Ikaw nagrant na ka, wa pa ni mo gibasa. Wa pa ni mo gibasa ang atong headline no sa deka. Pa di ay headline niya nagsugod na gyaw. Nagsugod na siya gyaw. Wa pa gani niya gibasa tanan. Ako na lay basa ani kay na-excite naman ka grant ka ganina gon. Ay nagpabuto na po dyan. Happy New Year. Sa unang quarter sa 2025, gikan na ini sa Super Balita Davao, kaninga news. Sa unang quarter sa 2025, nakatala ang Davao City Health Office og 750 teenage pregnancies. Mas taas kaysa 2024. Halaka. Suma ni Dr. Charlene Tan. Si Dr. Charlene Tan, ang sala. Luya po rin. District Health Physician sa CHO, kini nagrepresentar og 11.4% sa tanan nga nanganak karong tuiga nga wa panahuman kay May pamantaron. Mas taas sa 10% nga rate sa 2024. Pwede pa ni mo increase kung magpadayon ang trend. So sa first quarter sa 2024, mas taas ta karon nga quarter sa 2025. Pinakataas ang ihap sa Buhangin. Hoy! 71 cases. Shout out na mga taga-Buhangin! Gi-shout out dyan mo. Hoy! Hoy! Ang sama niyong Buhangin. Ay, pabadlong dyan mo. Basta. Marilog!
69! Hala, kalain pog number. Kalain pog number. Yo, that's a sex number, bro. Tugbok, 64. Bunawan, 61. Ilabi na sa geographically isolated and disadvantaged areas or GIDA. Suma ni Dr. Mary Lee Lim sa SPMC, ang sayong ang sayong pang-edad nga pagbuntis kay high risk daghan kinahanglang isesaryan. Kasagaran nag-edad 17 to 18 years old. Pero naay uban nga 13 to 15 pa lang. Tungod sa curiosity, kadaghanan wa pa kayo kasabot sa epekto sa ilang desisyon. Aron makatabang, ang SPMC nagbuhat og interactive lecture sa mga schools ug naapod sila teen center para sa family planning ug psychological support. Nga na unta education ba? At actually no kay balo ka no sa 13 years old pa lang. Mag-educate na dapat. Basin 12. 12. Basin 12. Earlier the better. The earlier the better. Ay, as in an age appropriate kind of discussion, you can start talking about it as early as you want. Oo, as early as you want. Maybe pwede gani 8 pero what I'm saying is age appropriate discussion. Dili katong explicit yun kanang kung mag-jer mag-ano. Dili ana. Ako ang teacher sa 4th year high school do. Ano naman? Inappropriate kaayo siya o kanang 4th year high school. Dili, 4th year high school is 16. So dili to education iyahang gibuhat. Ayon sa diyan. Na ako'y core memory sa iyahang lesson. Padayon sabi. Unsa man? Isulti na imong isulti. Nung sa naman na siya? Ang core memory nako ba sa iyahang lesson kay about orgasm. Tapos naa siya giingon nga kanang unsa to? Naa siya gidrawing nga murag spiral. Babae na lalaki? Lalaki. Ay. I don't like where this is going. Naa siya gidrawing na murag spiral sa board. Ana siya, ang orgasm is ma-achieve daw o kanang mga pila ka minutes. Magpadayon lang daw mo, magpadayon niya. Pag hapit na daw ang babae, hapakon daw nimo ang iyahang yung sumana nga teacher. Para mo balik para dili sa daw siya moabot. Inappropriate kaayo man core memory na ko na. Predator to. Inappropriate you don't realize it. Maybe he had a victim. I did not realize it at that time. Karon lang in hindsight, karon na ako na-realize it. Why was he talking about that? Kalain po dato nga teacher kasi pangalan i-chat sa ako ang pangalan kay Ilakwana no. Kailak wala. Starts with letter L. Dili. Kalimot ako? Ay, yak. Oh. I remember that. Kalain ana. Oh. Yak, predator ka, Mr. Dili ingon ana ang topic. Bisan pag 4th year high school nami, dapat dili ingon ana ang topic. Education lang dapat. Wala. Uy guys, nag-istoryahan ni mismo mga anak pero wala may nag-istorya about ana. Unsa man mo? Among istoryahan kay ang consequences kung tayo magkaanak na mo karon nga mahimo kong lola. Ang consequences una masuko ko. Kay himo man kong lola di masuko jud ko. Gano. Say, kabata pa na kog naw nya. Mo pa gani kaabot og 40 gani? Gani gago. Giatay kayo. Ayaw mo pag ana. Mo na ang first consequence. Ang inyong mama masuko ikaduha. Mas guba ninyo yung bright future. Mas importante ang number 1. Mas importante. Oo. Pero mubalik ta sa headline, mubalik ta sa news nga akong gibasa. Ang ingon pinakataas ang ihap sa buhangin, Marilog, Tugbok, Bunawan, ilabi na sa geographically isolated and disadvantaged areas. Dili baka nga kuha lang ning theory. Mingaw manggod. Mingaw manggod. Sa ato pa, kung mingaw ang lugar, unsay buhaton pag board? Naano may cellphone karon? Baby Ewell. Uy, nagpabuto na po siya. Baby Ewell. Ay nako. Naano may cellphone karon? Di ba mo bitaw nang natay ginaistorya sa mga Bisaya ba? Natay ginaistorya nga basta sa mga bukid gani alas 5 pa lang sa hapon, humana na sila, alas 5 pa lang sa hapon, magkuan na sila, magandam na sila matulog. Alas 4:30, alas 5, makapanihapon na. Sayo na sila matulog. Kaya wala man ko'y buhaton. Mo na, daghan do sila anak
sa mga provinces. Murag naing ana nga say tawag ana kring kanang murag always nga gina-repeat sa atoa ba sa atoa as children na atay madungog na yung ana nga istorya ba. Kaysa bukid walay buhaton. Is it the same thing as this one where ang pinakataas nga ihap sa Buhangin, Marilog, Tugbok, Bunawan, these places are, although ang Buhangin district manggod is dako kaayo, sakop guna niya ang Buhangin sentro. Sakop na niya. Buhangin district is Kabantian district man pud na. Ay, Kabantian district. Ang Buhangin district sakop niya ang Kabantian. Basta dako kayo ang Buhangin. Sakop po niya ang Bisaya nga god. Dako siya. So, naadyoy parts na sa Buhangin na ibibo na apoy katong medyo layo-layo na. Ang Marilog samot medyo mingaw na gyud na diha no. Kay Buda ba na dapit. Tugbok mingaw po na diha no. Kay layo-layo naman gyud na halos kalina na. Tapos sa Bunawan. Layo-layo na po which is the north side na edge sa Davao. So, tama ba? We're connected no. Nga kung mingaw walay buhaton. So muna kung board magkuan na lang maghimo na lagbata. Siguro na. Gani no, saman mo eh. Ana ba? Ayun na mo pag kabalo naman mo ana. Oy, kung dili man kamo ang niagi og teenage pregnancy, kung lalaki man ka, I'm sure na kay kaila or ikaw babae nga wala jud ka niagi teenage pregnancy, I'm sure na kay kaila nga niagi ana. So kailangan murag unsaon man na. Storyahon ninyo inyong mga kaila. I-guide na to ato mga kabataan una. I-guide na to at least. Awareness ba? Saman mo. Uy. Yan kanang tabangi sila na. Luoy man good. Luoy ba? Luoy siya, oy. Ako no, sayo kay ko nag-work. Because of that. I never asked for money from my mom since I was 16. Work na dayon. Nag-work na dayon ko. Hindi ka mag-work na ka, dili ka kalaag-laag. Okay, karon pa lang good, mga 37 naman ko, no? Feeling na ko dapat mag-retire na ko. Kay sayo kay ko nag-work. Feeling na ko nasumulan na ko work kay kanang sayo kay ko nag-work. Ana good. Naman ang tapulan kay ko karon. Feeling na ko napulan ko. Muna akong kuan problema. Anyway, kana mo lang to. 750 ka dabawin niya. Nakita na ko ang post sa kanang screenshot sa TikTok ba. Same babes, 14 years old, 2 months pregnant. Congrats! Ay, nag-congratulations sila sa isa't isa. Marag proud sila nga guys, keep it down, please. Ana, good. So, mo lang to. Next uluhan is bana, gipatay sa iyang asawa ug kabit basaha kring. Usa ka 50 anyos nga bana patay human gilas-las sa liog sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, Mayo 8, 2025. Di ka balong mubasa og year sa Bisaya. O sa 2025. Ay, 2025. Pwede 25. 2025. Ampot. Ang asawa og ang iyang karelasyon giingong kakonsabo sa krimen. Ang biktima Nuruddin Gumaga Mustafa usa ka driver. Ang mga suspek kay Baby Ana Maliga Biwang 25 anyos ug ang silingan niyang si Montasir Baito Usop 22 anyos usa ka construction worker. Sumala sa investigasyon si Biwang maoy naglas-las sa bana samtang si Usop mitabang sa pagdala sa sundang. Nakakita ang igsuon sa biktima sa hitabo ug nakita ang mga suspek nga nanagan. Gidala pa sa ospital ang biktima pero dead on arrival. Nitahan sa kapulisan ng mga suspek ug anaa sa kustodiya aron manubag sa krimen. Unya ang emoji. Jaw open. Again, this news is from Super Balita Davao. Thank you so much for creating this content for us. Pero anyway, ang asawa gyud ang nilaslas. Ang asawa, ang babae si Biwang. Kuyawa ana oy si siya gyud ang nagunay og ana. Hala kuyawa ano. Nya ang katong 22 years old niya nga kabit nga construction worker niya nga kabit nga silingan pa gyud nila kay mo'y nagbit-bit ra sa sundang. Walay giingon diri sa news na apil siya sa pag jugjug. Pero ano na oy, konsyabo na oy.
Oo, pero mas nakuan ko, mas na-concern ko sa babae jud ang nilaslas. Murag usab ba? Suko kay ka? Day. Pwede naman mo magbulag. Di mo kailangan mo patyon na. Bulagan lang din nimo. Ganino. Buang ka? 50 anyos ang iyahang gipatay. Ang iyahang kanhing bana. Masaman, So unsay background nila nganong niabot sa laslas? gani, murag suko kay siya, no? Murag naa jud siya kalagot. Kanang crime of passion kayo siya. Pero siya pa'y naglagot, ni siya pa'y nangabit. Ikaw pa'y nasuko, day. Na dapat ang 50 years old man ni mga bana ang mo'y nasuko. Ganino. Muna, sometimes no, I wish na naadjud tay vigilantes. Ay mao ba? Like DDS? No, like Dexter. I'm not talking about DDS. I'm talking about Dexter. Kay recently manggod, nakakita may Dexter Original Sin. Dili na si Michael C. Hall. Grabe naman pod. Ay, butangan siya o kalo. Bulot butang wig. Ay, si Kuan na ito, si Jigsaw na ito, ang butangan kalo. Ay, tama day. Gipabata niya, gibutang ang kalo. Dili ba, nagkatanong may Dexter Original Sin, which is the prequel to Dexter nga series. Katong, dugay na kayo na siya nga series, guys, kay basta wala pa'y, dili pa uso ang, wala pa'y Facebook. Nana siya nga series. Tapos, gitanaw na ko na siya. Tapos, na may Dexter Original Sin, tanaw pug ko niya. Medyo nakalimot naman ko, mo to, gibalik na kong tanaw ang Dexter na pod. Nana ko sa season 7 karon. Oo. Kay kanang makaingon ko nga kanang mura siya anti-hero, superhero kind of person. Dili man siya hero maingon kay kriminal man si Dexter pero ang iya man kong ginapatay is mga serial killers. Mga bad guys. Mga bad guys lang jud. Dili siya wala siya power or anything. Normal lang siya nga tao pero kabalo na mo pag serial killer, di ba? Naaman sila pagka sociopath, na sila pagka dili pagka na jud psychopath sila, so medyo na sila pagka OC pod, very organized, very smart, so dili jud madakpan si Dexter. Na jud siya mga na siya code, na siya gina-follow na steps ba para dili jud siya madakpan. Ay, systematic systematic siya. Never pa siya nadakpan. Season 7 na karon. Ambot lang karon basi madakpan na pero wala kalimot naman gud ko kay dugay na kay to na series. It's nice. You have to watch it. Ganan ka sa Original Sin? I did like Original Sin. That's why I rewatched the whole Dexter series. Pero dili ni siya pambata ha. Kay kaisa nagtanaw mi sa diha ba sa dining table. Sa dining table nga piming ko ana sinaknak. Mama nanotag Dexter. Ayo wiki na basig kay natug pa mga bata god. Sayo pa to sa buntag. Sayo pa sa buntag. Ayo wiki basig na mo mata wala pa tulog pa kay sila. Gion yan TV. Nya timing kaayo kay nag-ana-ana ng babae. Nag-ana-ana na. Bastos na nga sin. Nigawas pa bitaw na akong kinamanghuran nga anak. Ano siya, good morning. Tanawa lagi, ayaw lagi i-play lagi. Dili pwede dyan na tanawon sa kuan, sa sala kay. Dili siya pambata, dili siya for anyone. Dapat dili na pwede. Dapat kanang mga 40 anyos na mo tanaw na. So dito mi sa kwarto ni balik mi kwarto. Dili pwede ang mga 20 years old. Dapat 40 anyos na mananaw. Oo. So mo lang to, kanang ngano man nga ikaw pa'y nasuko. Di ba dapat ang imuhang bana mo'y nasuko kay ikaw pa'y nangabit? Silingan pag yun ninyo? Ya bata pa sa imo? Naa ni kuan ba story that we don't know. Pero regardless of that story, gipatay gyud ni Biwang ang iyang gilaslas niya sa liog. Siya pa ang with her bare hands. Gani siya pa ang may gani kay ni surrender ka. Naano siya karon sa custody sa kapulisan. May gani ang anang naitabo kay kung dili unta magwish ko nga tinuod na lang si Dexter. Tas si Dexter po di Kring, dili siya gapatay jud og tao maski pag unsa ka kabad. Pero wala kung never jud ka ni patay in series. Like dili ka serial killer, maski kay isa lang ka ni patay, dili ka fit sa iyang code. Serial killer lang. Serial killer lang jud dapat ang iyang victims, like ang iyang patyon is serial killers lang jud. Kung isa lang imong napatay or duha, dili gyud kaniya hilabtan. Mag-atang lang yun na siya nga makatulo ka kana. Patay. Kung makatulo ka, pwede na. Pasok na sa banga. Yan na ayang code. Mo na ang code ni Dexter. Which is nice unta. In wishful thinking lang po na ha. Basig, ay, si Darling ba? Hilom.
Dili na siya tinuod. Dili na tinuod si Dexter ha. Kuha na siya, salida na siya sa mukha ninyo eh. 'Di ba? So, maulan to. Mag-shoutout kog comments. Oh. Ikaw ang basa. Oh. Sige. Kay, ni contact sa ato Oo, sa atong page. Usa sa ato ang mga listener nga si Tomsky. Oo, from Germany. Tomsky from Germany. Oo. Ano siya? Hello, miss! Si Tomsky di ay in Instagram format. Nana po siya sa Instagram format. Ay, dati, nag-contact siya in Spotify format. Spotify. Sige. Kay una na sa Facebook na siya. Ikaduha ni abot siya sa Spotify format. Kanya karon na siya sa Instagram. Kay naaman ta sa Instagram pero wala kayo may active dito kay kanang pang popular laman na ang Instagram. O yung mga pang Di ko kabalo mo gamit og Instagram hantud karon. Di na ko masabtan, basta di na ko siya mag-gets. Pero anyway, padayon. I just wanna say na nilahutay gyud ko sa akong pag-eskwela sa nursing diri sa Germany tungod sa inyong podcast. Palakpark. Ay, wala pa di kadai lang. Tara na ni palakpak na. Yay! Congratulations! Tomsky. Na ginapaminaw nako kung mag-adto na ko eskwelahan. Naminaw ko F63 karon ba? And share ko lang about better school and all. Nag first year nursing ko sa Pinas ba? Unya, mahal kaayo. Tas nakabalo ko na ang nursing diri sa Germany kay vocational lang. Mao ba? Oh! Wow. Yes, mura ra siyag test na course, dili like university, pero pwede gyapon siya university. Tapos, ikatulo siya nagtapos. Ay, oh. Swelduhan pa kanila mag-eskwela og nursing kay in demand. Ay, mao ba? Alo ko sana all. Di lang nursing ang inana, daghan pa ubang courses na vocational. Nice lagi na siya. Nice, sana all. Asa na diri sa Pilipinas? Germany gani no, nganong ngita ka na sa Philippines nga wala never man may tabo diri. Mo gani pangitaon kay wala. Mao di ay. Oh, bitaw. Alang ano pangitaon ni mo ugna Gani no, na gani pangitaon pag gani no. Sige go. I don't know kung real ba na inyo na account. Ano manggod di ko active sa FB kay daghan ga pangutang dito. Kay naka-abroad na daw kay abi nilag sa pian na. Gani, dili ta mag-disclose og sweldo no. Kamo mga VA sa Davao. Pero real ni ang atong Instagram account, wala lang mi naga-post dito. Yes. Wala mi active, so I don't know. Kisa po'y mag-poster para sa amo. Mo gani no. So pwede gyapon ka ma-message, pero ambot lang kung maka-message baka o padayon dito sa Instagram. I don't know, pero nami diri sa FB og nami sa mo website diliniadvice.com. Update. Ay, wala na siya gipasend sa Instagram. So, diri na lang siya sa Facebook nag-send. Asa man siya? Bitaw, napansin ako, ang kanang mga nag-abroad na ko na mga friends, wala, naadi ay some of them nga, wala na sila sa Facebook, dito na sila sa Instagram. Yan man, kay dagan og gapangutang sa Facebook. Nganong Facebook yun ang ginagamit para mangutang? Ambot, kay di ba naman ta sa tanan sa Messenger? Uy, na ako i-share ba? Na ako isa ka friend. Unya na mi friend, common friend nga nag-abroad na. Unya, kumusta niya to among friend nga nag-abroad? Uy, kumusta naman? Nya. Unya ang gi-reply sa iya kay kablo ka unsa? Unsa di ay imong kinahanglan? Ay, swapang na. Wala pa gani, nangumusta pa lang gani. Tapos gi-replyan na siya, unsa di imong kinahanglan? Ni swapang lagi. Swapang ang reply. Kuyawa, nangumusta lang, dili man siya mangutang. Pero siguro natagam siguro siya kay dagan nagapangutang, pero rude gihapon oy. Pero what if mo jud tong tuyo sa imong friend? Tapos pag ingon niya, usay mo kinahanglan kay ni change ang narrative, gi-change niya. Wala, mutuo man ko sa akatong friend ako na nangumusta nga dili siya mangutang. Kay kwartahan siya. Dili siya sa kwartahan gud pero naning kamot sila. Naningkamot sila. O kanang dili siya palautang na klase. Sige. Namo ko palautang na friend. Dili siya palautang na klase. So mutuo ko aning friend ako na nangumusta. So naswapang ang imong common friend, ang common friend nga naka-abroad. Oy, nakuyawan ko. Hala, naswapang siya. Padayuno na to ang message ni Tomsky. No. Ana siya, padayuno na ko ako chika. Pwede naman di ay muna ko pa parents kay 22 pa man ko mi.
Ay, pwede na daw ta niya Ay, parents. okay akong anak, bitaw. Kay- 22. Kay dad niya. Oo. Wala, parent na, you are our Ay, child. dili, 21. 21 akong anak. Mag-22. Oh, mag-22 pa. You're our child. Pero, bata pa siya, no? Tas halos malahutay na niya ang pagka-nursing sa Oo. Germany. Ana siya, ipadayon ako. So, instead na ni human kog nursing sa Pinas, nag-au pair ko mi kanang moragyaya o nani ka sa mga bata diri. Au pair. Naaman, nadunggan ako na ang au pair sa kuan, The Haunting of Hill House. Au pair siya, Siya siya ang yaya. Okay. Au pair. Wanted, au pair, Au salary, 2K. Monthly, no day off. Tapos, padayon na to. Tapos, nag-volunteer sa nursing home. Tapos, nag-nursing school. Hala ka, oy, naningkamot. Ningkamot gyud ko na di makauli sa Pinas kay lisod na dayon kaayo question sa immigration office. Og di na ko gusto mo stay sa Pinas tungod sa healthcare no. Bitaw, oy. Lisod kay diri. Yan na nga siyang PO box. Alam, mag-PO box ta. Sa karon wala mi PO box pero kung permentihon jud mi nimo, basig mag PO box mi. kung daghan na og kanang mangutana gud sa Address, siguro. mag PO box mi. Pero for now, murag si Tomsky pa lang ang first person na nangutana sa among address. Not exactly address but the PO box. So for now, ipadala Wala lang pa. sa iyang balay. Sa among balay na lang. Sa iyang balay kay mas accessible ilang balay sa kuan kaysa sa amo layo among balay. Sa among balay na. Para, Ang PO box is ang balay nila. mao na ang among PO box. Ang PO box namo is among balay. Yes. Salamat sa pag-message, Tomsky. Na-appreciate na mo ang imuhang pagpaminaw. Uy, padayon og basa ang iyang ano. Ay, wapaday ko na human. Wala pa man. Ano Ugaya siya? mo human sa letter ni Tomsky. Oo, Uy. kay nag-letter, manggod siya. MMK. MMK. Oh. Yeah. Ana siya. Sige na, mi, naamoy PO box. Gusto ko mag-gift og mga chocolate sa inyo para ka-experience sa toothache mo mga anak, mi. Joke lang. Wala, oy. Uy, kabalo ba ka? Recently akong anak nagpa-check up sa dentist. Kay na ay check up sa dentist sa school. Gingnan siya sa dentist na siya small cavity na nga naga-build up. Karon lang ko kabalo nga you can brush cavities away. Huh? Oh, you can brush it away. Ano kay may small pa mangudo kayo. Nya na ang dentist na just keep on brushing it kay you can brush cavities away. You can still brush it out. Ay ba? Natingala ko kung bitaw. Sige dok. So, Sige. accessible siguro ang cavity. Kay naay cavity nga in between. Ay, kanang nasa sa sulod na gyud sa ngipon. Oo, Siguro sa lisod. iyaha, nasa labas. Siguro accessible, no? Oo, moto nga, pwede pa daw. So, anak ko, sige kuya, i-brush lang na. Basig matanggal pa. Ay, ala, no. Hala, basta magsugod, pwede pa di matabang. Ay, okay. Pwede pa di ay. Mao ba? Alangan di ka mo to. Dentist na gudo. Alangan makiglalis pa ka. Mo gani, no? Murag ko, anak kung ba na. Oh. Nakiglalis og din. Kapag gusto mo, ay, na-story na nako na. Katang, namali. Oh, di na-story na nako na sa podcast. Masig na. Wala pa. Sure na. Wala pa. Uy, akong ba nakataonan kayo, nagsakit iyang ngipon. Okay? Nagsakit iyang ngipon yan. Yato siya dentista. Nya. Di ba pag toothache, kung naka-experience na mo, labi na pag kanang grabe nga toothache kay, di ba dili nimo ma-pinpoint asa dapit kay halos pati diri mo sakit og apil like at the back it's of all your over. head, your forehead, your jaw, your cheeks magsakit maski mata kung pislito nimo affected siya na sa kadaghan nagsakit sa iyahang part of his head na nga dako na kayo ang sakit sa ngipon. Di na niya ma-pinpoint siguro kung asa pero na siya sure nga ngipon. Dili ko ka-relate, ana. Kay katong nagsakit akong ngipon sa una, kabalo ko kung asa nga ngipon. Di naa siya ka ng theory nga mauni nga ngipon. Oh, Ano siya na so- siya gi-theory niya nga mauni nga ngipon sakit. Ato siya dentist magpabunot siya, pabunot. Oh. Siya, dok, kanang pabunot ko anang dentist. Kani dapat ang ibton na to. Gi-point sa dentist. Kani atong ibton kay mauni ang nabulok. Sa dili dok, maog yun ning sakit. Sa baba man to ang gitudlo sa
sa dentist, ang iyang ipaibot sa taas. Mm. Sa taas ang iyang ipaibot. Sa dili uy, mo man ni ang kuan bulok. Ana po akong bana. Dili lagi dok. Kani lagi ang sakit na sa taas. Nakiglalis? Nakiglalis akong bana. Mas hawd pa siya sa dentista. Oh. Moto, ang naibot ang good. Di, pag-ibot sa, unsa giingon sa dentista, pag-ibot niya nga goods man nga ngipon. Dili, ana siya. Ana siya. Ikaw bahala. Ko ha? Bahala ka. Ano ang dentist? Nagpapildis akong bana. Naunsa naman niya ang dentista niya. Ako no, dili ko sure kung asa masuko sa kumbana o sa dentista. Nagpapilde siya sa pasyente. Ngayon, masuko ko sa kumbana. Ngayon mulali sa dentista. Oh. Ikaduha, nasuko ko sa dentista. Ngayon nagpapilde sa kumbana. Nagpapilde siya sa pasyente. Nagpapilde sa pasyente. Ning give in siya sa hangyo sa kumbana nga. Kanila gid jud ang ibto nang nastaas. Giibot gyud niya ang good nga ngipon. Good gyud nga ngipon, walay bulok. Unya pag-ibot sa dentista, naa siya giingon nga goods man eh. Siyempre, gipakita mo ni. Mo to, di siyempre, wala siya ma-feel sakit sa ngipon because of the anesthesia, di ba? Di ba? Wala siya ma-feel sakit sa ngipon. Pero pag hawa sa anesthesia, di ba, ma-fade man yun na ang effect sa anesthesia, nagsakit gamo yung ngipon. Mao lagi na niya nagpaibot siya balik. Maulaw na siya balik dito. Maulaw na siya balik dito. Alilang lang. Guys, ayaw mo paglalis sa inyong doktor. Maganino, ayaw maglalis sa doktor. Okay? Diyos ko, Lord. Nakiglalis sa dentist. Nakiglalis sa dentist. Ayaw mo pagiglalis. Ang dentist po, muna kung nagpapilde moingon ng dentist na you can still brush the cavity away. Nito ko, ano ko kuya, i-brush lang jud nagmaayo na everyday, ana jud. Okay, para maratanggal daw. Kaya pa daw to, ingon ang dentista. So, now I know. Today I learned. Today years old. Gani no. Vote in the poll na kaning. 1, 2, 3, go. Vote in the poll! Ay, walay tingog. Asab. O sige, B, usab. Vote in the poll! Naday kay vote in the poll? Ay, wala di ko vote in the poll. Ay, nako. Masay vote in the poll? Unsaon pagsulbad sa teenage pregnancies. So, sige. dili na siya poll. Naakay, unsa ni? We'll figure it out. Ay, dili na poll. Pangutanan na lang. Diretso comment sa Spotify, YouTube, Facebook. A. Bawalan. B. Comment. Unsaon? Ganino. Okay. Unsaon pagsulbad sa teenage pregnancies? A. Bawalan ang mga bata or hiktan or kadinahan. Or B. I-comment kung unsaon. Ganino. I-comment sa Spotify, YouTube, ug Facebook. Sugilanon na ta. Oh. Hello everybody, welcome to another episode of Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. May mga bata diri karon nga perting sa baa, wa man day sila nag-keep it down, pero okay ra. Karon malahi tagamay. Sugilanon is a story of a person nga problema niya. 'Di ba? Tama ba? Oh. Pero karon discussion ni siya. Sugilanon sa mga nagkanda iyang tao. Oh, daghang sugilanon sa mga daghang tao. Oh. Oh, sige go. Gikan ni sa unsa? Ikaw magbasa. Gikan sa Arcebu. Wow, sharer. Yeah, share kayo ang Arcebu. Gani no. Pero ang pangutana, Unsay pangutana? how does Davao compare to Cebu? The city, vibes, people, things to do, among others. Mao ka na ito istoryahan. How does Davao compare to Cebu? Okay, go. Ana siya, si anxious item. I asked this question in a Davao subreddit. Suffice to say, the answers were insightful. But I feel like I've been flooded with Davaoenyo POV. What about Cebuanos who have worked, lived, visited Davao? How is it and how does it compare as a city?
So tan-awo na to ang post na naa sa Cebu. Ang ato ang tan-awo ni Zang perspective sa mga taga Cebu. Di ang sa Cebuano lang nga POV. Kay Gani, no? kay di na ta mo tan-aw sa Davaoenyo POV Kringkay. Dabawin nyo man ta. Davaoenyo naman ta, kabalo naman ta kung tama ba o what or sa ba. Basta dili na ta basta sa Cebuano ta nga POV mo basa. Sige, Oh. go. Unsay masulti nila sa ato ang mga taga Davao ug sa ato ang syudad? Oh, sige, go. Ana si Ann BDY. Was excited to go to Davao City kay gihype pong maayo sa ako ang auntie nga nakabana og taga dito. Mas peaceful kuno sa Davao but daghan gihapon og laaganan compared sa Cebu. Mas nindot daw ang mga tourist spots pero pag adto na ako nakaingon kog mao na ni. Ambot kong bias ba jud ko as someone nga from Cebu pero I feel like Davao is boring even lacking. Or basin grabe lang jud naka-hype akong aunt nga nasobrahan ra pud taon ako expectations. Tinuod na siya and BDY. Mo agree ko sa imuha. Nasobraan ang imong expectations. Nasobrahan ni mo expectations kay maski ako nga taga Davao ko which we already discussed here in our podcast in one of the episodes. Nakalimot lang ko unsa nga episode to. Basta niingon nami nga kulang jud wala kaayoy tourist spots ang mismong city ha. Davao City mismo wala kaayoy tourist spots pero kung mugawas ka outside Davao daghan kayo. Daghan mig ma-recommend pero pag mo kag Davao City mismo murag diha ta makulang. Ang ma-recommend laagan ba kay Samal, Buda, Samal, Mati. which is Dili Davao. dili man na Davao City. Ang putahe mo yung kung gwapo dyan na tourist spot, pwede ka matog Kapatagan, which is the foot of Mount Apo. Pwede ka matog Buda, which is like a little Baguio, pero dili city. Kanang bukid-bukid style ba, naga-fog. Pwede ka matog Samal, White Sand Beaches, Mati, surfing capital of Mindanao. Unsa ba? Basta yung baka nang wala sa Davao City mismo ang tourist spots na kanang makaingon kag wow. Wower. Pero naay tourist spots dili lang wow. Murag katong gingon nimo ba nga mao na ni tama ka. Ni agree ko nimo. Tama ka and BDY of Cebu. Hoy. Unsa ang tourist spot diri sa Davao? Crocodile Park. Wa pa ko kadto Crocodile Park. Ako no taga Davao ko pero po kadto Crocodile Park. Nakadto ko Crocodile Park sa gawas. Sa gawas ka ng piknikanan ra ba? Kanang piknikanan diya pero kanang mo kag ni sulod. Wala ko kadto diha. Bitaw. Nga ana na siya. Tinuod ka na. Di pareha sa Cebu nga naa sila katong sa tawag na kring kanang katong water park ba? Ocean. Basta naka sa ilalom sa ocean, mura glass underwater. Maraging ana basta ka na makita nimo ang mga naglangoy. Nice na siya. Mura gusto ko maadto ana. Asa man na? Sa Cebu ganino. Ay, mao ba? Pero siguro ang tao nga gi-hype ang Davao is kanang dili taga Davao. di kanang what you deem not normal sa inyo ha, normal sa Davao. Medyo ma-amaze ka ana. Na may mga dagang feedback ana which is true. True jud na siya. Like kanang magsuot og backpack nga normally dili man guna nimo masuot normally sa laing lugar. Suma pa. Kanang ilahang pagsuot sa backpack kay dapat tago or kanang gihag. Gisuot nila sa front. Gihag. Pero sa Davao man gud kay normally ginasuot as backpack jud siya. Or pack bag depende kung taga-asa ka. Pack bag, backpack. Gani no. Or kanang cellphones nga mogamit sa jeep ana. Or kanang mga jewelries na ginasuot sa dalan. Normal na siya diri pero katong niadto jud kog kuan. Niadto kog asa ganito asa nang New Frontier Theater dapit. Unsa na siya? Kaluokan unsa man na. Nakalimot na lagi ko basta niadto mi didto niya. Anad manggod ko pag mulakaw ko na jud ko katong relo o kwintas o bracelet o earrings nga mga jewelries o gold jewelries. Di ako naglako-lakaw sige magtanaw sa kung mga tao. May gani kay wako na bunlutan pero na-realize na ko siya. Pag uli nagbalik daghan lang sig tanaw mailan nilang taga Bukid. Ano ko ba? Pero dili de murag sa ako tong jewelries feeling nako kay dako kay ko gold jewelry like kanang basta kanang fake lang na pero gold to siya.
Kuan ka ng flashy. Flashy siya, oo. Dako siya na hoop. Kaya di man ko mahilig og gagmay nga earrings, dapat dagko jud na siya. Ana god, ngana ba? Amo ha. Okay. Onya. Ni-agree si Kuan, ni-agree si Bariri. Same thoughts akong sister who worked there for a while. She didn't like how ang mga laaganan medyo layo from each other. Tama, mo na akong gingon. Tama, Buriri. Like she mentioned, lisod mo laag if wala kay car. Tinood. Kaya dako Tinood. manggod, dako. Take it from me, wala ko'y car. Mo na masakay na siya sa ako Or maybe sa area lang jud to kung asa siya na-assigned sa work. I think the only things she likes better there kay the roads are wider and the traffic isn't as bad as in Cebu. Which city will OP feel happier with? I think it all boils down to preference lang jud. Oo, bitaw. Ako no, kung papilion ko, bias lang yun ni nga answer, pero Davao gyud ko nga no. Mingawon ko og isda og prutas. Like, basta dili na ko ma-imagine nga dili accessible sa ko ang tag 25 nga kilo nga watermelon or tag 15 nga pinya or tag 80 nga manggang hinog or basta mga ingana di na ko ma-imagine kung dili na accessible sa ko. So I need the access. I need it. Ana ba? So diri ang Davao kay abonado man mi sa fruits, so I want to live here. Tapos kana pong Bariles, I don't know if it's accessible to other places, pero I think mas accessible siya diri sa amoa. Yun lang. Kay maka sushi ko or makakinilaw ko whenever I want. Uy, tagay ko kinilaw be na mo Bariles. Na ako'y Bariles pa diha. Pero dili na labas, kay pila na nakaadlaw. Kung naa kay labas ba? Magpapalit ka. Dili, magkinilaw ka diri niya mo anhi ko. Mao ba? Nagpa-serbisyo. Nagpa-serbisyo. Nag-request ko. Naa si Ed Bacayo. Murtinod pangalan na giniyang gamit na sa Reddit. Ay, sorry. Ed blank. Sorry. Asya, visited Davao on a vacation. Stayed there for 2 weeks. Dako siya nga syudad. Dagan pud malaagan. Pero Cebu akong preference. Medyo boring siya after 2 weeks. Correct. Boring siya diri. Boring diri sa Davao. Ma-feel po nako. Pang residential man gud siya. Wala siya nightlife honestly. Oo, na-feel nako na. Bisag wala ko nag-nightlife, na-feel nako na. Ngano, ang nightlife diri naay likurban. Oo, no, tama di. Muna dili kayo booming ba ang bar business or ang kanang mga business na about party ba. Wa gani siguro tay ka nang abot tay ka nang murag lain na sa term ay diskuhan. ingana mi ka illiterate sa nightlife kay wala mi kabaluon sa tawag ana. Wala mi nightlife diri. Kung naa man galing ako no, kami nag-ato mi sa Swaso. Ano, kanay Mura, kana ra isa. Kung Kung asa layo mga pa jud siya from others. layo siya from others. Di pa dapat naalam na isa ka block of Murag Torres. Marag ingon na unta. Pero layo kayo Swazo from others. Gani no, dili ka bar hopping. Oo. Murag bar car riding. Oo, kay layo kayo. Ay bar hopping gyapon tawag. Ganun gilahi na ko ang term. Ay, bitaw no, tama ba po? Gani no, buguon si Darling. Bar leaping kay layo man. Oo. Kay kung hop kay mabura, hop. Pero bar leaping kay layo man. Gani no. Pagkatawa ba? Gani no. Ana si Impressive Nothing live 4 years in Cebu, Davao and CDO. And akong maingon na jud kay if papilion ko 3 kay Cebu all the way. Yes. Mas open-minded mga tao compared sa Davao, to be honest. Then ambot for me, Cebu has lots to offer like food and malaagan compared sa Davao. And mas rich daw ang Davao compared sa CDO. Pero I don't know why it feels like progressive ang CDO more for me compared sa Davao. And mas daghan, kalingawan, and malaagan. So meaning, Cebu, then ang top 2 is CDO, then the third na ang Davao. Last priority na niya ang Davao. So, iyaman ang opinion. It's his opinion! Mao gani no. Gani no. Ganahan siya Cebu kay tinuod man po, wa man kitay malaagan diri kaayo. Oo. Wala gani ko nagalaag kay wala mang asa mo kumulaag. Oo, gani no. SM Abrisa balik. SM Abrisa. Gani no. What?
Unya. Na-comment si Kuan, si Rude Cheeks. Okay. Scammed. 2K, ha? Sige, go. Ana si Rude Cheeks. Scammed. 2K diha. Taxi nila. Ha. My God. Ay, naka-timing kag kanang bulay-og. Oh. Kanang bulay-og nga taxi driver. Dili man na malikayan. Maski asa man. Naman yun na bad apples. Sige, kisa man ko nang sig-promote nga honest ang taxi driver. Tinuod man jud na sa masking asa nga lugar. Dili lang sa Davao. Na honest sa Davao, napoy honest sa inyo sa Cebu, napoy honest sa Manila. Dili man na sa Davao lang na honest nga taxi driver. Sa Davao, tanang taxi driver honest, muhatag yun sila og sinsilyo. Kambyo nimo. Dili kay si Kringkay naka-experience na nga dili mataga ag kambyo. Kapila na. O gani. Dili lang man na. So, naka-timing kag mas bulay og kay 2K man. So, ikaw ang kuan. Luy ka. Di ba? Luoy siya. Naka-timing siya. Oo. Basahon ko ni si Green Tea Blanche. Ano siya? Quote, Davaoenyo in Cebu. Taga Davao siya nga na siya sa Cebu. Lived in Cebu for 6 years, staying in Cebu for work. And Cebu is now my second home. Also worked and studied in both cities pod. Davao is boring but chill. Very big but I feel underutilized siya and slow ang development. Paspas ang economic growth sa CDO, Iloilo, and Cebu compared sa Davao. Also, many, not all, Davaoenyos kay dili kayo mga risk takers when it comes to business. Kabantay ko na ang mga negosyante sa Davao prefer more tried and tested industries or formulas. Whereas Cebu and Iloilo businessmen have a more risk-taking approach. Kuya, asa na yan nakuha na insight? Abot basig kuan siya kring kanang business. Entrepreneur siguro siya, no? Oo, or basig kanang na siya business degree. That's why she noticed that, but I feel like she's right about kanang boring but chill. Yes, it's true. Underutilized pod. I can't say underutilized kay we're not educated like that. Like I can't say na underutilized ang Davao or utilized ang Davao. Like I don't have a degree of what. Kanang I mean ba I feel like daghan og potential ang Davao kay mao gani ang daganan sa mga provinces from surrounding areas. Underutilized siguro kay dako kay tagyuta pero murag ka ng ang na-utilize lang is sa sentro. Siguro dagan tag potential siguro na mga areas na for businesses siguro na makahatag og trabaho sa mga tao niya. Wala. Maybe because we're not ang Davao manggod, wala siya naka-focus sa kisa maning nanawag. Uy, giatay man pud ni Ay, imuha nanawag sa imo. Ay, unya na ka. Nag-out na siya. Hapit na may mga manip. So sorry. Anyway, ma-feel na ko nga ang Davao kanang dili siya ga-focus sa kanang maingon sila grabe ka develop sa Cebu kay gamay manggod ang inyuhang land area. So, ang inyuhang urban districts is naga-spread out ba og dali kay mas gamay inyong area whereas amo lapad kaayo riman kag from unsabay pinaka-last nga unsa ni barangay sa north to south, di ba kay kuan man tawag ani Toril to Lasang. North and south man jud nga barangay. Mubiyahe kag around 2.5 hours. Ing anak kadako ang Davao. Mura ni biyahe sa laing lugar pero Davao City ra na. Davao ra gyapon ni. Davao ra gyapon na. Kung gikan kag Lasang nya moadto ka og sa tuong gingon ganiya, Toril on a normal day with traffic, mga 2.5 hours jud ka maabot. So ing anak kadako among city. So that's why ang sentro. Like I feel like diri sa Davao murag tulo ang sentro of business good like naa sa Lanang business proper, nasa Bahada nga business proper, og nasa Matina. Kanang kung asa sentro ang businesses ba. Tulo ka buok diri sa Davao. Makaingon kag dili kayo develop no kay ang ilang buildings kay pero at dako manggod kaayo like spread out kayo o lapad kayo siya. Mo ganing naay ni comment nga di ka kalaog wa kay car. Tinuod na siya kay dako kaayo. Like dili siya baktasable na city.
Oh, dili siya walkable city. O dili siya bakta sa buong. Tapos kanang I feel like dili pod naga-focus ang development diri sa being urban alone, like naamang gutay mga farms diri kring. Oo. Natay mga farm. Mo bitong dagamig prutas. Kay wala mi nag-focus sa urban sector lang. Naapod mi katong mga agriculture good. Hala, Naabot talaga ka diya. gani nadi ko degree. 90 degrees. Ay katong sa movie ba nga katong like Stars on Earth ba to katong si Ishan Avasti. Oh. 99. Go. Remember ka na nga scene? No. Ati siya gikalintura siya. Nya gihikap siya sa iyang teacher. 99. Go. Gihikap lang siya niya. Kabalo na yung teacher nga. 99 degrees daw yung kuan. Oh, di ay ba? Oh, 99. Go. Ano siya? Oh, anyway, balik ta. Bye, Kuya Chen. Where you going? Ha? Ay, Julian? Bye. Ingat. Nya. Okay, si Little Charlotte 9574. Basta akring. Oh, same gihapon niyang sentiment. Pare-pareha Yes, sila. Been to Davao City and all I could say is that there is not much to do compared to Cebu. Boring. Nagdako man sad ko sa syudad and I frequent Manila so makompare na ko ang tulo ka cities. Would not visit Davao again kay mag-unsa man ko dito. Siargao, Boracay, and even El Nido has more kalingawan and activities compared to Davao. Yep. Bitaw, oy, luya po nato dito sa Davao. Wala tayong lingaw. Pero unfair yung comparison. Siargao, naman. Boracay, El Nido, those are beach areas already. Like kanang Boracay. Beach cities. Beach cities na dayon siya. Siargao. Dili man city ang Siargao. Pero kana nga island is, the whole thing is a resort. Tas ang El Nido, the whole thing is like a man, sana, one of the wonders of the world. Mao ba? For me lang. Hoy. Walay beach diri, walay gwapo na beach diri sa Davao no kay kano wala. I don't know. Siguro black ang sand. Kay black ang sand. They don't appreciate black sand. White gotta be white. Hala, nanapod mo. Nag-racist mo sa sand. Nag-racist mo sa sand. Kanang hugaw pod siguro. Huy, grabe. Kung black sand, hugaw. Dili. Basura ba? Lain siya. Uy, moadto ka sa isa ka beach club diri sa Davao. Dugay naman kay Tukring. Hantud karon. Ay, niyan to Ay, mo. wala ko kabalo. Pataka lang Ay, dugay na ko wala kag-istorya. na. Uy, gilimpiwan na gunang kwako. Imong pasabot. Dili lang beach Gilimpiwan club na ba. sila. Gilimpiwan na sila. Kuan na gani na. Kasi tawag na. Mo ba? Gipahawa Restoration. May I help you? Na sila diha. Mo ba? Oh. Pero ikaw nga, black ang san, ingon ka hugaw. Hoy, dili, basura gihugawan akong ka sa pasabot. Lanang beach club, di ba? Kanang dagan kay nagbasura dira. Kala, Kanang basura kala, na sa in the middle of the dagat. In the middle of Samal and Davao. Maadto tanan sa Davao ang basura. Lo, grabe. Tungod sa tide. Hello, uy, why gotta be white? Pero tinuod man gyud, wala kay buhaton diri. Kung wala gyud kay buhaton, wala kay pamilya diri, dili ka ma-enjoy jud. Okay, wala man pila ra man ang among laaganan, MTS, balik-balik. SM Abrisa, lakaluoy po namo. Wala man gyud nightlife kay ang liquor ban lagi. Ako sa liquor ban? Last order is alas 11 sa gabi. Last order na manaon ka. Nya, Unya, kainumon pa kay kanya, maulion na ka. Ang uban gani kay alas 11 pa na nagsugod ang ilang nightlife. Unya, last Nagani order uban na. manglakaw alauna na sa kadlawon, ngana na sila dito. Manglakaw ala dawon na. Nya mahuman alas 5 sa buntag, ngana na sila. Kay wala tay nano man. Ngano man. Gani. So mo lang to, kamunay mo ato diri sa Reddit. Atuon ninyo ang discussion diri titled How Does Davao Compare to Cebu? The city, vibes, people, things to do among others. Ang post ni Anxious Item. So kamunay mangita, add mo sa conversation. Kung taga Cebu mo, isulti ninyo, hoy, ingon ni Darling and Kringkay mo, add daw mi diri. Mo ano sila, mo adto tinuod ba na siya? Tinuod na inyong ginaingon.
Mo agree man ko. Kaso lang, siguro mo na namong naandan, okay rami nga mangulig sa'yo. Ay, kalo. Kolo. Okay rami mangulig sa'yo. Ang party para sa mua kay, dapat para sa mo ni Kringkring, mag-video kay sa balay. Muna, party na sa mua. Kanang naay manghagad siguro sa imuha ba? Oy, magkita taon niyang gabi eh. Ay, kanang magkita ta para mag-nightlife ta. Unsa man tang oras magkita? 9:00 sa gabi eh. Ha? Tingtulog na. Uy, honestly ha, mo niya. Uy, honestly ba, mo niya akong ginabuhat. Pag naay manghagad ba, ling, mag-inom ta diri, ana. Magkita ta. Unsa nga oras mo to, 9:00. Kuyo kay ming naknak, matug, mig hapon. Ay, ba? Para na energy pagka 9:00? Ay, matug, big. Para daganong energy. Maunang technique. Ikaw, di ka kabalo. Di ko kabalo. Matug, uy. Bisag 2 ka oras, 1 ka oras. Another round of kuan na siya. Worth 6 hours of battery na siya. Mo ba? Social battery na for 6 hours. Speaking of nightlife, basig mangita kong nightlife karong gabi. Hey, pag makita ko kag acoustic nights na nightlife, uban ako be. Acoustic nights. What if acoustic nights lagi pero ang mga ginakanta kay kanang kuan kanang mga ay wala ko kablo sa ko ingnan. Michael learns to rap. Kuan kay choosy kay kog banda like kanang dapat naay taste ba like basta dili ko basta. Di na lang ko mo ingon. Ako na lang mismo ang mag-acoustic nights. Namanggoy uban nga OA kaayo Kring, OA kay manganta. Kanang ginadiva nila maski dili kinahanglan. Ay, Pareha tong week na kita ko video sa week ba, gi-show band. Kanang go I get so dapat chill weak in the knees, I can hardly speak. Kana good. Ang pagka-drums niya murag himong Metallica. Murag Metallica ang drums. I get tug. Uy naman kayo. Uy kayo mo. Ibagay po. Please lang. Ano man guna sila? Ay, sakit akong dugan na to. Na-remember na ko. Ang week. I get tug. Sa asa man? Ha? Sa asa na? Sa video lang, nakita lang nako. Basta dili ko ganahan og basta ibagay ra gud ni. Ayaw mo paging hana ba? Tapos dili po ko ganahan og kanang mga puros na reggae tanan. Kanang gina-revive lang ang song, ay kanang gina-cover ang song tas puro gina-reggae ang version. Na walay versatility ba? Na ako specific na gusto adtuan. Unsa man? 90s acoustic night or emo acoustic night. Nag-ato kog emo night katong nag-dashboard confessional silang tanan. Pero acoustic. Oo na, si Tatot nag-acoustic siya. Dashboard. Acoustic nights lang ako gusto. Dili ko gusto og kanang saba. Ay naisaba po to gamay kay may nag-typecast pod. Mo ba? Nay nag-coheed. Pero acoustic lang okay raman. Okay. Pero dili na ay nagsaba gyud, na ay nagkanang nigamit yung gadget nga kuan, nga overdrive or kanang kuan. Maba. Sige. Sige. So mao lang to guys. Salamat kaayo. Mag-Visit Academy na ta. Ay, sorry. Usaba. Visit Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is giatay. Giatay. Kay nga no, ma-mention na to siya sometimes, pero basig natin mga listeners nga, wala kasabot kung unsaon na paggamit o unsay meaning ana. Fun fact, wala mi kabalo sa meaning ana. Wala mi kabalo sa meaning ana, pero Bisaya expression na siya. Ay, di, kabalo ko ta sa meaning good, pero wala ta kabalo sa origin. Gani, wala mi kabalo, asa siya gikan. Nganong namugna na siya nga phrase or word. Sige. So, giatay is a Bisaya expression often used to show frustration, anger, disappointment, or even surprise. It's considered a mild curse word, similar to saying damn or what the heck in English. It originally refers to the liver, atay in Bisaya, but in slang. It's used to intensify emotions. Depending on the tone and context, it can be playful or serious. Correct.
nakoy i-read na comment from a Reddit post kung saan daw pag-use sa word na giatay. So, naay nag-comment ana siya nga, I'm a Bisaya and I use giatay as a substitute word to express my anger and frustration, same as piste and yawa, which are curse words. For example, the Filipino sentence, naiinis ako sa kanya, can be translated into giatay man ni siya, uy. Oh, di ay ba? O, I substituted naiinis to giatay to implicitly express my anger, frustration to the subject. Yung giatay kasi makes the statement more intense. Pakinggan, ganun. I don't know if I explained it very well, but I hope it gave you an idea. This meaning I stated is just my own meaning of giatay, which I use in a casual conversation. Actually, tama ka, Day. Oh. Tama ka, Day. Ang giatay na word mismo can be interpreted in many ways. Many ways. Yes. Yes. You can use it in a lot of different ways. Yep. Describing a person, you can use it as when kanang kung ma-surprise ka, ay giatay. Or masuko ka, giatay man moy. Oh. Giatay ka. Ano. Pero wala siya meaning nga kanang mo gyud na kanang strictly what the heck or strictly damn or strictly oh no, dili na mao. Tanan pwede siya isagol. Pwede siya isagol. Pwede siya on its own, pwede siya mahimong adjective. Oo. So, yeah, there's Best Academy for you. Mag-outro na ko. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa iyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O, basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Mara to guys! Thank you so much again. See you next time. Bye!